mga capacity, anong magagawa mo para sa tago ninyo? Comment below. Kani capacity mo ni nga atong Memorial Park nga pinasosyal jud kayo, pinasosyal sa Tagum City. So di ba? Social kayo ang Memorial Park na to. Inclusive na po diri ang mga security guard o ang maintenance tagabulan after sa lubong. Hi mga capacity, maayong hapon, maayong adlaw. Bago na to mag-umpisa sa atong next nga topic, hangyo ko sa inyo nga subscribe, press na po din mo ang subscribe kung bago ka diri sa akong channel, ug palihog pud ko og hit the button nga ang sa bell button para ma-update ka kung nana po ko'y bago nga topic. I-like ko or comment sa ubos para mahisgutan na to ubos kung unsa man ang imong gusto nga hisgutan. Ang topic karon capacity mao ang Memorial Park. Di ba naninguham jud ta nga natay mga disente nga mga balay, disente nga Pinoy-anan. So kung natay disente nga Pinoy-anan, dili ba pud ta maninguha sa disente pod nga lubnganan? Di ba nanginahanglan ta og disente nga lubnganan. Now na ko'y itanyag sa inyo, ihanyag sa inyo nga Memorial Park nga affordable siya pero disente kaya siya. Pina-social jud siya nga Memorial Park. Ang kani nga Memorial Park mo ni siya ang Golden Haven man good. Mahimo nimo siya, makuha nimo siya sa 23 pesos ang adlaw, o di ba? Affordable kay siya, unya disente pa jud siya. Dili ka magmahay kung magkuha ka ani diri sa Tagum City kay or sa bisan asa man nga lugar, kay sa bisan asa nga lugar namantay ka ng Golden Heaven. So Golden Heaven Memorial Park mao na siya ang dapat kuhaon. Disente nga lubnganan, disente na pod nga atong atuan ug atong mabisitahan panahon sa ting bisita. Unya dili ka magmahay kay naay mga security guards na apoy naga-maintenance para sa Memorial Park. So, mga capacity, Golden Heaven Park, Memorial Park. Thank you. Ayun mga capacity, kung naglibog ka kung asa jud ang vicinity map sa Golden Haven, mo ni siya. Hintay. Diri ka moagi sa diri sa palengke, diri sa iba maagi ani mo diri ang Glorious. Nya mo ni diri ang La Filipina National High School. Liko ka diri adto ka sa Huyong Park, ug kahuman diri padulong og San Agustin ang isa sa Nueva Versa. So diri ata dapita mga capacity. Muna siya ang Golden Heaven vicinity map. Muna siya mga capacity, muna siya ang Golden Heaven lone lot. Na siya 1 meter by 2.5 meters. 2 fresh body interments and 2 cinerary remains for as low as 23 pesos per day. Mga capacity, kung gusto po ka og
family estate na po tayo, minimum na siya o 30 square meter, multiple internment na siya, capacity for as low as 340 per day. So kung gusto ka para sa tibok ni mga pamilya, kana ang imong kuhaon family estate. Pero kung gusto jud ka nga ma-explainan og tarong, kini jud nga number imong kuhanon, kini nga number kana siya nga number mga capacitive ang imong i-contact. So call us, text us, o mag-set og appointment para ma-invite ka or para makasabot ka kung unsa ang imong buhaton sa imong investment na memorial park. Yes, kini mga capacitive mao ni siya ang ato ang mao ni siya ang classification sa atong lote nga gusto nato kahaon, depende sa atong mabayaran. So kung maingon kung gusto ka o ganang loan lot, kining loan lot, natay tulo pud ka klase ng loan lot, kanang premium, special, o kining prime. Kung maingon tag premium, dito na siya sa tunga-tunga. Kaya ang pathwalk manggod ana nasa daplin, so diri sa prime dapit. So kung gusto kag duol sa pathwalk, mo ni siya ang prime ay mong kuhaon. Pero kung gusto kag katong sunod sa prime, kanang sunod gani sa kanang pathwalk, murag duol sa pathwalk, kanang special premium. Pero kung gusto ka kutong nasa tunga, kaya ang pathwalk manggod ani nakapalibot manggod siya na siya sa daplin. So kung naa ka sa tunga, muning premium ay mong mabayaran. Munya mo ni imong gusto makuha. Nya kung gusto po ka kining sa prime, kini mo kung sa prime mo duol ra siya sa pathwalk. So kuan kay dili siya lisod na adtuon kay duol ra man siya sa pathwalk. So ang iyang total nga kuan, total price kay mo ni siya ang 55,000. So 55,000. Kunya ang naatay 15% deposit payment. So ang 15% deposit payment nimo is 8,250. So pero pwede nimo na siya bayaran sa 11 months. Mao na siya ang 750 per month sa 11 months lang. Kunya ang remaining 85% balance kining 46,750, 85% man na siya sa 55,000. So bayaran, kung gusto kag mahimo na yung bayaran nimo na within 5 years, so na kay 948 pesos lang per month. Unya kung gusto pud ka nga kanang zero interest sa 2 years nimo nga bayaran, 2 years lang nimo na ang mabayaran, nya magamit na dayon na kay 2,292. So again, zero interest na siya, dili ka magmahay, unya 2 years lang nimo mabayaran, nya gamay ra gyapon 2,292 pesos lang. Pero kung gusto pud ka nga spot cash jud imong bayaran, na kay 10% discount, na mahulog na siya og 51,100 pesos mula sa 55,000 pesos. Pero kung gusto po ka og family estate, katong atong gisutan ganina nga 12 lots, 30 square meter jud na siya, ang iya yung price 612,000. Pero kung medyo dili nimo na makaya, na kay sa imong down payment, kung dili nimo makaya, so sa 11 months nimo bayaran mo na siyang 8,346 within 11 months sa imong 15% ka down payment. Unya ang the remaining nga 85% mo na siya ang 520,000, pero kung dili nimo ma-afford na mahinahinay nimo bayad 10,548. Unya sa 2 years nimo nga bayad 25,500. Pero kung gusto kag spot cash jud, 570,000 pesos kumpara sa 612, di ba? Mas dako kayo og difference, 10% discount. So kung ako sa imo spot cash kay mas makatipid ka niya, mas walay kini 8% per annum na interest kung mag 5 years ka, mag monthly ka within 5 years. Pero napo tayo ko, ang price and schemes are subject to change without prior notice. So mo na siya capacitive. So kung gusto jud ka kung ano gid ta, Golden Heaven, social siya nga Memorial Park. God bless mga capacitive. Mao ni capacitive ang benefits of Golden Haven Memorial Park. Una, perpetual ownership with certificate of ownership, of course. Unya no contract expiry.
Unya, ang Maintenance Care Fund or MCF, kana ang fund niya where part of payment will be kept as a maintenance fund which will then be used for the maintenance. Lifetime maintenance na siya, ug na po siya security covered by the MCF. Okay, mayong hapon mga kapasitive. Ang atong topic karon mao ni ang Golden Haven Memorial Park. So kung nangita ka og Memorial Park nga affordable nya Desente kaayo, diri na ta sa Golden Haven Park. Dili jud siya mabahaan kay diri mo sa Tagum City ang mga Memorial Park man gud diri kay nagabahaan man jud. So kini ato dili jud mabahaan kay naaman ta sa taas. Dili pud siya mahimong traffic kung bisita ta kay ngano kanang sa panahon sa kanang kalag-kalag or panahon sa ting bisita nato dili ta matraffic kay naman tayo option nga agianan pwede ta magi dito sa San Agustin unya dira ta lusod para makita nato ang Golden Haven Memorial Park. Maying hapon mga kapasitive, ang atong hisgutan karon nga topic mao ni ang Golden Haven Memorial Park or Golden Haven's product na